Ha? Kasi ti naman po nila sa. Gi? Kanina lang man Usa na lang man good. Ito kagdaghan. Usa na lang oy, ha? Ha. Sti. Sa bot heng is pi Hapit na lang siya. oh, hapit mo siya. Very good na. Ikaw basa na. Anya na kayo napos. Guniti ang bu Limay. Luhagay. again ot atras ate atura Ay, basaan. bot Si Jesus. ari tanaw Walay. pa Wala. unyo na lagi pagbasa kay siya sa kay nasaba kay Ano yung bot ana ba Sabot. no Ma. then Sige siya gigop. ron Usa ka tawo ang nang nga mama hi mong karong mo na ate karong nga ba na ka gigi ipaklaw sub mong ayo diri tabuni ari ka diri gunit magkakatara imong hon ayo tanaw nila Timote gos kan D L il L
Hun. Sa. Dire day na doble na ko. Ginoo. O. Ang. Ku. Ku. Gu. Gusto. Na. Ni. Ya. Nang. Nag. Ano? Ang. Nang. Nga. Nga. I. En. Hon. Nani. Ni. Mo. Is. Isa. Sa. Si. Sa. Paasa tong pamunas ni mo ko to na itcha na ako dito na sa kuan ko.